unsa nga simbahan ang makaluwas? Ang Baptist ba? Ang Katoliko ba? Ang SDA ba? Ang Iglesia ni Cristo ba? Ang Assembly of God ba? Daghang mga simbahan nga gaingon nga sila ragyod ang tinuod. Apan mga igsuon, gibasa nako ang tibuok nga Bible, Genesis to Revelation, wala gyud ko'y nakita nga ngalan sa simbahan nga makaluwas. Pero salamat sa Ginoo, naay isa ka ngalan nga makaluwas. Ngalan ni Jesus. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, kining maong Jesus or Yeshua sa Hebro, mao ang bato nga gisalikwa ninyo nga mga magtutukod apan nga gihimo hinuong uluhan sa pamag-ang ug walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa kay walay bisan unsa panglain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi niini maluwas kita. Ngalan lamang gid ni Kristo Jesus ang makaluwas kanato. Apan mga igsoon, naapoy simbahan nga gatudlo sa kamatuoran. Busa magpasilong kita diadto. Unsa kini nga mga simbahan? By the way, kung simbahan na wala kita gahasgot sa physical church, physical itong kahoy, semento, kundili ang church may zone is people. Church is ecclesia, meaning called out ones. Unsa ang tinuod nga church? Wala gi-mention na Bible kung unsa gyud. Pero si Jesus naghatag siya og description sa ilaha. Ingon ni Jesus, sila ang akong karnero. Ang mga igsoon, unang-una nga timailan nga kana sila iya ni Kristo. Ang church gatuo nga si Kristo Dios ug manluluwas. Ingon pa sa Romans chapter 10 verse 9, because if you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Kumukumbisal ka nga si Kristo Lord ug nabanhaw gikan sa patay, ikaw maluwas. So kung dili ka motuo nga siya Lord ug nabanhaw gikan sa mga patay, dili ka maluwas, dili ka iya ni Kristo. Naagani mga tao nga dili iya ni Kristo, gibato nila si Kristo nga naman ingon man si Kristo nga ako ang amahan usara. Kuha sila bato kay batuon nila si Jesus. Ingon ni Jesus sa John 10:31, the Jews pick up stones to stone him. Batuon nila. Jesus answered them, I have shown you many good works from the Father, for which of them are you going to stone me? The Jews answered him, it is not for a good work that we are going to stone you, but for blasphemy, because you being a man, make yourself God. Kay si Kristo ningon man nga ako ang amahan usara. Kuha sila bato, tawra ka ha, nagpakadiyos-diyos ka. Kini mga tawhanan dili iya ni Kristo pag dili siya motuo nga si Kristo Dios. Ikaduha, nga timailhan nga ang grupo is iya ni Kristo. Sila gasunod kang Kristo. A church that follow Christ. My sheep hear my voice and I know them and they follow me. Ang iya ni Kristo, matod pa ni Kristo, maminaw sa iyang tingog. Unya musunod sa iyahang mga sugo. Kung ang usa ka simbahan naminaw sa wali ni Kristo Jesus sa Bible, unya mo follow sa mga sugo ni Jesus, bisitaon ang mga kabus, pagkanoon ang mga walay ginikanan, pagkanoon ang mga walay bana, kana nga simbahan iyahan ni Kristo. Higugmaon ang kaaway, pasayloon ang mga kaaway, kana nga simbahan iya ni Kristo. Ikatulo, kung ang grupo adunay kinabuhi nga walay katapusan. Usa ka na katimailhan mga igsoon. Kung ang usa ka simbahan mo kumpisal sila nga sila naa nay eternal life. Ingon pa ni Kristo, I give them eternal life. Ang gitukoy ni Kristo is ang sheep. Ang tinutukoy niya ay ang sheep sa verse 26, hindi ba? No, I give them eternal life. I give them eternal life. Wala siya nag-ingon nga, I will give them eternal life, kaysa future pa man mahatag. Kung dili, ningon siya, I give them eternal life, present tense. Sa diha ikaw mutuog mo dawat sa kang Kristo Jesus, ikaw makabaton na dayon sa kinabuhi nga walay katapusan. John chapter 3 verse 16, kung mutuo ka kang Jesus, dili na ka mag-perish, apan makabaton ka kinabuhi nga walay katapusan. 1 John 5:13, gisulatan ko kamo ni aning sulata aron kamo masayod kamo nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios nga kamo naanay kinabuhi nga walay katapusan. Mga igsuon, ang tinuod nga iya sa Dios naanay kinabuhi nga walay katapusan. Kung ang usa ka pundok nagkumpisal nga
wala pa man may ana, kana dili pa na iya ni Kristo. Dili pa na iya sa Dios. Kaingon pa ni Kristo, I give them eternal life, and they will never perish. Pagyod, di na gid maimperno pa. Na eternal life, di na pagid maimperno. And no one will snatch them out of my hand. Example, kini kita, no? Na kita sa kamot ni Kristo. Wala na makasnatch nato gikan sa kamot ni Kristo Jesus. Ingon pa ni Kristo, my Father who has given them to me is greater than all, and no one is able to snatch them out of the Father's hand. I and my Father are one. Kuha din silang bato. Batuon nila si Kristo. Naana kita sa kamot ni Kristo. Wala na makapahimulag ka na ito. Busa na kita eternal security, eternal life. Di na kita pa ma-imperno pa. Ang atong lawas di ay mamatay man, pero ang atong kalag, atong espiritu, buhi at tubangan sa Ginoo sa walay katapusan. Kay naa na kita ay eternal life. Ikaapat nga timailhan nga kana nga church, kana nga pundok is iya ni Kristo, kung ang ilahang final authority is the Bible. Kay katuo kita nga ang Bible is the Word of God, dili ba? Kung ang ilahang final authority, final decision is ang Bible, dili ang word sa tao lamang, word sa pastor, word sa pare, kundi ang Bible gyud, kana nga simbahan tinuod. Yun pa sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 and 17. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be complete, thoroughly equipped for every good work. All scripture, enough na para makomplete ang tao sa iyang behavior, spiritually pod. Enough kini para magtudlo sa doctrine, pagbadlong, pagkorek, pag-instruct diha sa katarong. No? Enough kini maigsoon, profitable na kini ang atong pulong sa Ginoo. Enough, sufficient na ang pulong sa Ginoo. Wala na kita nanginalang pag another revelation. Enough na ang pulong sa Ginoo para maghatag ka nato og complete revelation may tungod sa kabuton sa Ginoo sa ato nga simbahan. Nayo sa ka dalaga, Angelica, nakaadto daw siya langit, nakaadto siya impyerno. Revelation again. Nakikita siya nga ang yawa gadadala og tinidor. Piki ito'y ang yawa mo ay mag-suffer first sa hell, dili kay maghari-hari sa hell. Kung mutuokad kita ni adto nga another revelation, masayop kita. No? Kung ang simbahan mutuog inaana nga mga revelations ba, kana nga simbahan, dili iya sa Dios, kay ang pulong sa Ginoo mga igsoon, mao kini, kumpleto na kini mga igsoon, para sa ato ang pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi o pagsunod kang Kristo Jesus. No? 66 books sa Bible. Wala na ilain pa. Now, ika-5, ang church gadepende sa balaan nga espiritu. Kay kabalo mo, gikan sa Book of Acts hangtod karon, ang nag-work sulod sa church is ang Holy Spirit. Busa magdepende kita sa balaan nga espiritu. Si Kristo ni adto sa taas, ingon niya na ako'y comforter nga mapuli ka na ako. Ang ngalan niya Holy Spirit, siya ang mag-comfort, mag-help sa mga tao sa kalibutan, maghatag og ganang kaalam, gahom, diba? Sa pagsulti. Busa may gisoon karon nga time is the work of the Holy Spirit sa mga churches. Magdepende kita sa balaan nga espiritu. Kung naay church nga gatuo nga ang balang espiritu is just a power pod, kana nga church is cult. Ang simbahan nga tinuod gatuo nga ang balang espiritu is Dios. Ingon pa sa Acts chapter 5, si Peter naingon kang sa Pharaoh Ananias, ngano nakabakak man kamo sa Dios. Pag-abot sa verse 5, ngano gibakakan mo man ang balaang espiritu. Diba? Ang balaang espiritu Dios. Kung gusto ka mabilong sa tinuod nga church, sa sheep ni Jesus, dapat mo tuo ka nga ang balaang espiritu Dios ug madepende ka sa iyahang gahom, no? Ug magdepende ka sa iyahang gahom. Now, so mao kini ang 5 ka basehanan para ato ang ma-identify ang tinuod nga iya sa Dios nga simbahan. Unang-una, gato ang simbahan nga si Kristo Jesus Dios og manluluwas. Ikaduha, gasunod sila sa sugo ni Kristo Jesus. Ikatulo, naa na sila'y kinabuhi nga walay katapusan. Ikaapat, ang final authority sa ilahang simbahan is dili ang word sa tao, word sa pastor, word sa pare, kundi ang word ni Kristo Jesus, ang word sa Ginoo nga nahisulat sa Bible. O ikalima, ang simbahan gadepende sa lihok sa balaang espiritu.
balang espiritu nga mao ang Dios. Salamat sa inyong pagpaminaw. This is the Truth Bible Program.